Bagong adlaw, bagong istorya, problema sa kabatanunan, aong isgutan. Usa ka reliable source ang misumbong og mipadayeg sa iyang kabalaka kabahin sa iyang minor de edad na higala nga naggamit og ginadiling drugas. Usa ka lugar sa Barangay Labangon, Siyudad Sugbo, ang among natutulan pinaagi sa among source. Hapsay ug minaw ang maong dapit sa buntag, apan sa gabii laing dapit atong makita. Usa ka sadya apan daghang tago nga binuhatan. Sa may nakakuan nimo, sa may nakauni mo anong sumbong ka namo, may gisultian ani na sila na sugot yung mga bata pa kayo. Para lang ko bawaan sa bang batan mo ba nga digit na ayaw lang dibuhat. Amin ko sabihan ako na sila concern lang ko ba basan ko dahil mausap sila. Yeah, for example, kung madakpan, dili ka makagdaw siya. Dili, madakpan tapos last prisuhat wala, siguro siya burit to magbago pa siguro ambot lang, asa ko na ibawaan lang So, tanaw ni mo, napay chance nga mausab imong mga higala? Oo, napay. Mga bata, tubo na sila. Taas pa daganan, silang kinabuhi. Wakang, dili ka mahadlok nga base niya. Makaibaw sila ba nga ikinisip mo, masukod na sila nimo. Wala man. Suod nisad ko sila nga ako niya. Hanad sa siguro sa sila nga. Say, nanoyot niya, bidyuhan, marag kabuang ba? So, dili na day karon nga first time nila nga nagsulit sila, bidyuhan sila. Daghan na yung ang cellphone na yung video. Ay, masa ko na sa video nga sila. Ug sa pagbalik, among gisuta ang kamatuoran. Ni anang gabi una, giadto sa amoy grupo ang maong lugar ug gisusi ug unsa kini katinuod. Aba! Mauna ni, mga batan-o nagsuyop-suyop ug dudong kabalo bang imong ginikanan niini? Para sa una, nag-eskwela ka? Eskwela ko sa una. Asa ra ka ko to? Grade 6. Apan dili ra ang sama ni Teng nga out of school youth ani gamit og drogas. Usasab dinhi si Troy, estudyante. Ako yung studies na way, kay 24 hours man ang kuha na so matabang sa mga nagod ako gigo grade ato mga especially pag college na ako kay lahi man ang kuan sa province ug sa city so minors are important in our country, especially here in City Social Welfare Service. We have that Republic Act 716. That the Republic Act 716 is to protect the children. Pero sa kasagaran mo gamit og drugs? Like, Sa usa kas man nga kaduha. unsa man di balik pati una ni kung mano gamit? Moabtik. Abtik ang pangutok. Oo, pangutok ka na ng lawas. Abtik. Oo, laba ka, mahurot ang labanan. Nanong lisod ka, anong kapita? lang so UPT rin nadasig ko sa mga classmates ako na high school. The reason for the youth, go to drug addiction because of their peer groups. They were influenced. Unsa may kuan makuha nimo ani? Makuha nimo aning gamit. Wa lang. Kuha ra jud. Wa. Ingoringaw ra. Lingaw lang. Sigurado ka? The records will show that because they are minors and since there is confidentiality of records as to minors and to all drug dependents. All drug dependents in a rehabilitation center, their records are confidential. However, what we get are only the data. Sa pagbalik sa Bulgar, among gikuha ang reaksyon sa barangay captain kabahin sa isyu sa maong dapita. Sa among pagduol dalik sa Abilia, barangay kapitan sa Labangon,
among gikuha ang iyang opinion kabahin aning butanga sa iyang lugar. Doon ni Barangay Committee sa Anti-Drug Abuse Council. Ako chairman na ang chairman sa Peace and Order, may vice chairman. So, functional na ang mga committee. Mao kini ang problema sa atong nasod. Ang pagdaghan sa nanggamit ug namaligya aning mga drogas. Kaya ang sa'yo klase sa drugs yung ito niya. Wala nila. Marijuana. Injection. Wala. Wala, sad. Kaya, pila, kung na mo palit, tagpila sad. Depende sa paliton. Like, ang minimum, pinakagamay. Dos. Pwede mo palit lag 1,000, pwede palit lag 2,000. Depende ba? Depende. So, kung the more nga mahal, mas daghan. Oo, mas daghan, mahal. Kanang namin madagpa na minor, so what kind of We coordinate with the SW. Pero if kanang older na, di belong to the minor. Siyempre, we file the appropriate charges. Unsa ka ang may katambag sa mga katawhan aron makalikay sila sa ginadiling drogas? Well, I always believe that the end does not justify the means. Mao kini ang problema sa atong nasod. Ang pagdaghan sa naggamit ug namaligya sa ginadiling drogas. Tambag sa kabatan-unan, pagmatyag sa dalan nga subayon ug sa mga tawo nga higalaon.